Grade 3 pupil sa Iligan City nga gitabangan og kulata sa mga high school students hinay-hinay nang nakarecover sulod sa ospital sa Cagayan de Oro City. Inahan sa biktima, desidido nga mopasangat og kaso o reklamo batok sa mga mihimo niini sa iyang anak. Ani report ni Cyril Chavez. Sa mga kuhang litrato ug pag-video call sa kabanay ni Ine nga si Ana Lu Lorenzana, nagpahiyom na ug makita ang kahayag ug kalipay sa nawong sa 9 anyos nga grade 3 pupil sa Maria Cristina Falls Elementary School sa Iligan City nga giingong gitabangan og kulata sa grupo sa mga high school student. Adlong Huwebes, Agosto 14, itanggal na ang intubation kit sa bata tungod nga hinay-hinay na kining nakarecover sumala sa nag-atiman ni ining mga doktor. Butang nga dakong kalipay sab ang gibati sa inahan, sanglit nakagawas na sab sila gikan sa ICU ug nabalhin na sa surgery ward. Okay naman ko dire, murag nakuan ko anak ko dire kay na kuan naman jud akong anak, naka-cover naman jud, na uli-ulian naman jud gamay. Saysay sab sa inahan nga bisan pa nakamata na ang iyang anak apan dili pa siya makaistorya. Senyas pa lamang ang mahimo ni Ine, butang nga wala pa niya kini nakastorya bahin sa ubang detalye sa pagpangulata sa anak. Sakit pasab ang dughan og parte sa nawong ni Ine nga mao'y napuruhan sa hitabo apan stable na ang iyang kahimtang. Pero inaynayan na ako pa kaon para ma-scare ni Tunisia ba kay maluya ko di ni mo pa kan o na di mi kaul. Desidido sab ang inahan nga mopasaka gyud og reklamo batok sa mga mikulata sa iyang anak. Di pwede nang pasaylo ay kay silang gibuhat dili pa kay okay lang kung wa nila ni gikuan na hapit mamatay akong anak, critical kay akong anak paghatod mo dire. Na pasaylo. Hinoon, daan na nga nag-ingon ang Iligan City Police Office nga dili nila mamahimo pasakahan og kaso ang mga nalambigit sanglit mga minor de edad kini. Apan, mangayo kuno sila og resolution sa City Prosecutor's Office aron ma-refer sa Bahay Pag-asa ang mga nangulata. Cyril Chavez, 1 Mindanao.